Sa Cebu City, mga fully vaccinated lang ang posibleng tugutan nga makasulod sa mga menteryo katoliko sa Nobyembre 1 ug 2. Mao kini ang giluso sa simbahan ngadto sa Emergency Operations Center. Ani ang report. Gibutyag ni Konsehal Joel Garganera nga naisgutan kini atol sa meeting nila sa mga opisyal sa simbahan katoliko. Apan ang mayor sa Dakbayan Sugbo ang makahukom kung aprubahan ang giluso nga rekomendasyon sa simbahan nga kadto mabakunado lang ang tugutan nga makasulod sa sementeryo unya sa Nobyembre 1 ug 2. Hinuon giklaro ni Garganera nga kung ugaling patuman kini, mamahimo raman nga makauna-una ug sulod sa mga samang ang mga tao sa dili pa ang kalagkalan. Ang sa simbahan, ang ilang gi-offer is mo na ilang gi-sulti. No? Muabli sila sa 1 o 2. Subject for approval, of course, sa city. No? Pero ang ilaha, they will only accommodate fully vaccinated. Okay. Second, ang open is from 6 to 6. 6 in the morning to 6 in the afternoon. Gihangop sa EOC ang inisyatiba sa simbahan aron magkadasig usab sa mga tao nga magpabakuna. Plano sa EOC nga dili lang sa mga Catholic cemetery, ipatuman ang patakaran kung dili apil usab ang mga pribadong samang. That could also give a campaign nato sa vaccination. Ang simbahan, may kuan yun, nahingusog yun. In fact, si Archbishop Palma, pabakuna magini. Samtang gihanay na usab ang peace and order sa tanang mga naglangkob sa pagpahapsay sa mga menteryo, lakip na ang kapulisan. Sa pagsiguro sa ato ang Dakbayan Sugbo nga magpabilin nga hapsay o niya mahatagan o katumanan ang pagpatuman sa physical distancing. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.